Hello guys, so welcome to our class in Mechanics of Deformable Bodies, and for this meeting we will talk about the mechanical properties of materials. So we will now talk about how materials behave when they are subjected to stress. So we are now focusing more on the relationship between your stress and your strain. Okay? For this morning, we will specifically talk about the tension and compression test. Our goal for this lesson is to understand the importance on why our tension and compression tests are conducted, and also to explain how the tension and compression tests are conducted. Okay? So, the strength of a material actually will depend on its ability to sustain load. So, therefore, kung dako nga load ang atong i-apply ana nga object, then that object will possibly fail. But if the property of that object can sustain a large amount of load, even with the biggest loads that you are applying to that object will still not fail. And it will only depend on its mechanical properties. So, these mechanical properties of these materials are determined by using experiments. Okay, so experiments are done in order for you to be able to analyze and to determine how strong the material is. And those tests are usually done by the tension and compression tests, especially on bodies that are used for structural members. Okay? So by doing a tension and compression test, we have a machine that is usually used in order to conduct this experiment. And that machine is what we call a universal testing machine, or your UTM. And we will see a UTM later, hopefully. Hi Besh, namalas ba karong si Manaha oy kay nag-lockdown man ang biska. So ma-field trip na lang sa ato dito sa Germany para makakita tag UTM ug unsaon pag-conduct ang tension test. So nakakita mo nang nasa puti sa left no. So kanang nasa puti sa left mo na ang universal testing machine. Ang gamit ana kay para makatesta sa length sa material nga gi-subject sa either tension or compression. Ug karon ato tan-awon unsaon pag-conduct sa experiment sa atong tensile test. Lo na si Kuya Boy, unya tanaw yung gibit-bit. Mao na atong specimen nga gamiton sa test. Kana nga specimen kay ang carbon steel. Cylinder na siya ug ang iyang initial diameter kay 10 mm ug ang iya sa length kay initial niya kay 100 mm. Kita sa dang isig katumoy sa atong specimen. Na siya mga thread kay para ang gamit ana para matunong siya sa pagunit sa atong machine. Si Kuya Boy karon iya gi-set up ang UTM para mabutang ang specimen siya sakto nga starting position. O, di ba kita karon ni nasulod ang atong material, ang atong specimen sa machine kay sakto man yang threads. Ug karon iya nang gi-lock. Ug si Kuya Boy karon iya giandam sa luyo ang atong extensometer. Ang gamit ng extensometer kay iya i-read ang length sa specimen ug para i-read pud sa atong extensometer ang pagsigi ug bag-o sa length sa atong specimen during sa iyang pag-inat. And karon natay graph. Ang kanang gilingin diha mao na ang atong gauge length or ang initial length sa specimen. So ang gibutang diha kay 100 mm. So mao nang gibasa sa atong extensometer. And take note di ay nga ang atong specimen is constantly elongated with a constant nga speed sa pag-inat sa atong machine. So karon nagsugod na ang atong experiment ug nakita nimo nga misaka na ang atong mga values. Karon ang atong specimen na ningkamot og oppose sa atong tensile force sa atong machine, and ang iyang force kay gipakita diha sa atong gilingin karon. Balik ta sa graph,
Ang data nga gikuha sa atong graph kay ang force nga gi-exert sa atong machine ug ang elongation sa atong specimen. Ang y-axis dira kay ang tensile force ug ang x-axis diha mao ang elongation. Karon, i-observe nimo ang graph, paspas kay ni saka ang force, pero gamay ra ang pagsaka sa atong elongation, di ba? Pero karon, pak ninaog ang atong force unya wala na nagpalupig ang atong elongation. Nagsigara og saka ang atong elongation unya wala nag-change og wala ni taas ang atong force sa may nahitabo dira. Hala best, pero karon da tan-awan lumalaban pa dayon atong force Naghinay-hinay pagyapon si og saka pero wag gyapon ang palupig atong elongation ka-trailing ba ni best oy. Pero hala nagsige pagyapon sila saka silang duha. Pero murag hapit na jud mapildi ang atong force. Hala, best tan-awa sa atong specimen. Nana daw siya neck. Nana iliog ang atong specimen best. Unsa naman na oist? Tanawa balik ang graph best. Ninaog ang atong force. Unya, nagsige pagyapog elongate ang atong specimen. Hala, sige na siya naog best. Hala, wa na. Napildi na ang force. O, nabali na di ang specimen po. So, mao to ang atong tensile test best. So sa video nga akong gipakita sa inyo earlier, there is a graph nga gihimo sa atong stress and sa atong strain. And as probably you can observe the behavior of the material on its stress and strain when the specimen is subjected to loading. And basically, ako i-drawing karon ang unsay nahitabo sa atong specimen. And this one, mao ning behavior sa atong specimen when subjected to tension. So nagbuhat og tensile test aning atong object, aning atong specimen in this case. We have this graph, and your x-axis is actually your strain, and your y-axis is your stress. So ato lang ni sulti nga normal stress ni siya kay normal stress man jud ni normal strain. Okay. Nagbutang tag specimen, and then ato gi inat ang atong specimen. So once the specimen ni inat atong specimen, nagtikataas ang iyang stress ana. Di ba? So nagtikadako ang force ng atong gigamit pagbiraan ang specimen. And tungod sa nagtikataas nga force, also nagtikainat pod ang atong specimen. So therefore ni elongate pod atong specimen at an amount of strain. So mao ning nahitabo at the first part sa atong stress strain diagram. Okay? So mao ning first part sa imong stress and strain diagram sa imong object. Okay? So let's imagine nga mao ni atong specimen diri. Yeah, mao na ang atong kuan dira, thread. Mao po na atong thread dira. Okay? So nag-apply ta og normal stress diri. Nag-apply tag force, then naay stress diri sa sulod sa atong kuan. Okay? So mao ni hitabo. And gradually ni-increase niya ang atong stress nga gi-apply diri sa atong specimen.
That's why, gradually po nisaka ang atong stress. And with that amount of stress nga atong gibutang sa atong specimen, proportional po ang iyang pagtaas sa iyang strain. Unsay pasabot ana, at this amount of stress, na po siya equivalent nga amount of strain sa iyang pag-inat. And actually, this region here, kani nga region dire is what you call the elastic region. What does that mean? So, ang kaning atong specimen karon, elastic pa siya, elastic pa yung behavior. What does that mean, ang elastic behavior? Kung akong stress, ako lang gi-apply at this point. So, therefore, ang imong point na adere, if ever ako na i-remove ang kanang amount of stress, it will go back to its zero strain. Kaya di ba, nagbutan akong amount of stress nga value kay ang diha nga point. And na siya na-create na strain sa diri nga point. Okay? But if I remove this stress or ato gi-pause ang atong pagkuan, ang atong pag-test sa kuan, ato gi-stop. So, ang kani nga specimen, since elastic pa man iyang behavior, ani nga region, mubalik siya sa iyang initial nga length. Dili siya mo stay sa iyang ana nga length. Okay? Parehas ba ang atong rubber band? Di ba ang atong rubber band kung ato butangan og stress? So, dako ang iyang strain, very noticeable ang iyang strain kay taas kay ang iyang length. Pero remove nato sa kanang force nga atong gi-apply sa rubber band, mubalik siya sa iyang initial nga length. Pero mao na ipasabot sa atong elastic nga behavior. Sa aning atong steel ay sa aning atong specimen, naapon na siya part nga elastic pa pod iyang behavior. Okay? Pero sa aning nga case, dili siya para sa rubber band nga grabe kay mo inat. Pero kani sa atong mga, for example, steel or whatever, gamay lang ni kayo siya nga pag-inat. Okay? And again, kung imo na i-remove nga load, it will go back to its original nga length. Mao na atong elastic nga behavior. If ato ipadayon ang atong pagbira sa atong kuan specimen and mo-reach na siya ani nga point, and actually this point is the end of this proportional line. So ni end na ang imong pagka-straight sa imong line at this point. This is what you call actually your proportional limit. Kay mao na ning limit sa imong proportion nga behavior sa imong material. And this just basically means nga diri nga point mag-end ang imong equivalence sa imong stress ug sa imong strain. Okay? And also, I have to add this input. This is very important. Diba, kay straight man ni siya nga line. And then you can create a slope out of this line. And this slope is just your modulus of elasticity or your E. So, kaning E, very important ni siya kay mugwas ni siya sa sunod na itong mga topics. Okay, so this is your modulus of elasticity. And basically, your modulus of elasticity, since slope man siya, so rise over run. That is normal stress over normal strain. Mao nang equation sa atong modulus of elasticity. Magbalik-balik ta og gamit ani sa sunod na itong mga topic. Okay? And take note about that. Ato na pod dugangan og stress ang kaning atong specimen. So nisaka na pod, but ni end na ang iyang pagka-proportional, ni end na iyang pagka-straight nga line. So therefore ni curve na siya gamay. And this point here is your elastic limit. So diri na ni end ang pagka-elastic sa imong specimen. So therefore, dili lang day nakutob dira ang atong elastic region. But in this portion right there.
So this is your elastic region. Okay, so maoni diri na ni end ang pagka-elastic sa imong specimen. So inig mulabaw na musaka na pud atong stress ani unsa na may mahitabo di na siya elastic. Niabot na ta sa atong plastic behavior. So once gani nga moabot na ang atong material sa iyang pagka-plastic nga behavior, then di ba nayon ko nga sa atong elastic kay kung ato i-remove ang load nya elastic pa atong object mo balik siya sa iyang original length. But in this case diri sa atong plastic nga behavior, kung ato iinat ning kani nga material and then ato i-remove ang load, dili na siya mobalik sa iyang original nga length. And actually, in this point, the same sa imong elastic limit or duol sa imong elastic limit, napatay giingon nga yield stress. Ang kaning yield stress, diri na siya may give up sa iyang pagka-elastic. Kasi pasabot ana. So, diri ang transition sa iyang elasticity to plasticity. Okay? Kay, kung ato natan-aon sa atong specimen, ako gi-zoom atong specimen, and naanay mga kuandara, mga particles. Okay? Ang kani ato mga particles at this before siya, at our elastic nga region, nakaban na sila og maayo. So perfectly banded pa na sila. But now, when niabot na siya sa iyang yield stress, diha buwag na ang band sa uban nga band sa imong material nga nagbuwag na. And then therefore, pag abot sa atong yield stress, grabe na ang iyang pag-increase sa iyang length. Ni drastic og increase ang iyang length without the increase of your stress. So, paspas kaayo ang pag-increase sa iyang strain, pero ang iyang stress wala na increase. So, nagpadayon gayapon og bira ang atong machine, but wala siya nag-increase og stress. Kanang constant lang iyang stress, but ang iyang strain paspas na kaayo ni elongate. So, mo ning atong giingon diri nga mi-yield na ang atong material. Therefore, in this section here, in this region here, this is what we call the yielding. Okay? Ang pasabot sa yielding, ni-give up na siya sa iyang pagka-elastic. So therefore, ani nga point, paspas kayo ang iyang elongation without increasing the stress of this specimen right here. Okay? So nagsigara siya saka, nag-yield siya. Okay? And there will come a point na pod nga mugahi na po na siya and then iya na pod i-try og pugong iyang self sa pagka-break. Okay? Therefore, nag-increase gyapon iyang strain but ang atong testing machine na pod nag-exert na po siya og more nga force in order to increase this strain dire. Okay? So, nisaka na siya. Og curve na siya. Dili na siya straight na line. Ni curve ang iyang pagsaka. Therefore, na part dire nga sa imong pagsaka, hinay pa ang iyang pagsaka sa iyang strain, pero naana po part dire nga gamay lang nimo nga pagsaka sa imong stress pero dako na ang iyang strain. So, this region is what you call the strain hardening. Okay? So, diri naningkamot na pod og pugong ang imong specimen sa iyang pagka-break. And that is what you call the strain hardening. Diri sa tong yielding, wala nag-increase og stress pero nagsige siya taas sa iyang strain. Okay? Sige. Now, niabot ta ani nga portion. And this is the peak of the stress nga makaya sa imong specimen. Okay? So, let's call this one the ultimate stress, char. Because after this point, munaog na ang atong curve. Nigamay ang stress after sa atong ultimate nga stress.
And then, it will come to a point nga ni break na siya. So, this is our fracture stress. Okay? So, this is the end of the curve. Kay at this point, ni break na ni ang atong specimen. But, before that, let us focus on this region here. This region is actually what you call the necking. And unsay pasabot na ng necking? Ang pasabot na ng necking, kani nga specimen diri, once gani sige pa ni siya og kainat, there will come a time nga naay localized nga region or part sa atong specimen nga munipis. Okay? So, let's say kani atong specimen nagnecking na, so ni gamay ang iyang as you can see, ni gamay na ang iyang cross-sectional area ani nga part. And that is why gitawag ni siya nga necking. Okay? Pero sir, nganong minaog man ang atong curve? Because this curve is actually your conventional stress-strain diagram, wherein you assume that the cross-sectional area of your specimen did not change. Pero in the actual, ni gamay ang cross-sectional area. So, kung imo i-assume nga constant ang cross-sectional area and same amount of force nga imong gi-apply, di ba, mas gamay siya compared sa atong gipagamay ang cross-sectional area. That is why, sa atong conventional stress-strain diagram, ni-ubos ang atong curve. But, sa atong second kind of stress-strain diagram, which is, that is, mao na ang sakto jud nga representation sa atong specimen, dito na to makitaan nga musaka gihapon ni siya. Okay? But later na to. So, now, let's go back to necking. So, this is your region sa atong necking. Okay? And this region, mao na ni diri na magkasugod og pakita ning kaning magnipis ang part sa imong specimen. And then, until such a time that it will reach to this point wherein nag-break na siya. And that is your fracture. Ni-fracture na, naputol na ang imong material. Okay? So, nagsugod siya diri sa walay stress o walay strain at gi-increase ang stress, and then there is a proportional equivalent of the increase of your strain tungod sa imong stress. Then it reaches to a proportional limit and niabot na siya sa iyang limit sa iyang elasticity and ni-yield na siya. Therefore, at a constant amount of stress, ni-increase pud ang imong strain. And diri na pud nga portion naningkamot na pud og pugong ang imong material to break. So therefore, naa na po'y stress nga nadugang na po diri, and the strain is also increasing until it reaches a point nga ultimate stress na siya. And this is the point where mag-start ang imong necking. So therefore, mas nigamay imong cross-sectional area. And since this is conventional stress-strain diagram, then muubos ang imong stress. And then, until such a point that magtikanipis ang imong kuan, ang imong cross-sectional area, until maputol na jud siya. So, moabot na sa fracture stress. So, that is how your stress-strain diagram for a specimen that is subjected to tensile stress. Na ako'y nakalimtan og ingon. So, di ba niyon ko nga elastic region ni siya diri? So, this is your elastic region. And actually, this one is your plastic region. And, for example, pananglitan kung tahay, niabot na ta at this point.
So, sige ko butang stress, unya niabot na siya diri nga point. Nag-yield na siya. So what if, sir? What if ako gitangtang ang load? What will happen? So, ang mahitabo, mubalik siya at a small amount of strain, mupabalik siya sa iyang, try siya approach sa iyang original length, but dili siya makabalik sa iyang original length. Ang mahitabo, mubalik siya at this point. So, naana siya permanent deformation. The distance from here to there is what you call the permanent set. Okay? So, mao na ni iyang permanent nga deformation. Tungod kay ni-yield naman siya and then imo nag-remove ang load. Instead nga mabalik siya sa iyang original, naana siya permanent set. Pero, kung diri pa imong stress, diri pa nga region sa imong elastic region, if imo i-remove ang load, it will go back to its original nga length. Okay? So take note about that. And also, take note that this slope is just the equal of this slope because ang material na adyo na siya constant nga modulus of elasticity. Okay? And for example, naa kay constant nga modulus of elasticity sa imong steel, ingana, na kay constant nga modulus of elasticity sa imong aluminum. And all those modulus of elasticity are given in the internet or in the book or whatever. Naana sila gipanghatag. For example, for steel, this is, I guess, 200 megapascals ang modulus of elasticity. I'm not sure ha. So, understood. Have you understood how this diagram works? And how the kaning atong tensile test is done. Okay? So, I hope that you have familiar these regions here because this is very important. Okay? And especially this modulus of elasticity, importante kaayo ni. Kaya ato ni gamiton sunod. And again, this is your conventional stress-strain diagram, but if we are talking about true stress-strain diagram, we are now considering the cross-sectional area of the neck part. So, di ba sa atong conventional ato gi-assume nga constant ra jud ang iyang cross-sectional area throughout the deformation, mao nang niubos diri. Pero when we are talking about true stress-strain diagram, imo na jud gitan-aw ang behavior sa cross-sectional area during the deformation. So that is why it is shown nga ingani ang pagsaka sa atong stress-strain diagram, sa atong true stress-strain diagram. Okay? So now let's have an example of a stress-strain diagram for steel. So we have this stress-strain diagram and these are the observed values for the behavior of our steel during the tension test. Okay, and so what we are going to determine is the proportional limit, the yield stress, the elastic limit, the fracture stress, the ultimate stress, and the modulus of elasticity. So sayo na kayo kay we are just going to look at these figures here, these numbers here, and ato hibaon kung asa na nila ang mga kuan. Okay? So for our proportional limit, which of this one is our proportional limit? Diba, we say that the proportional limit is the end of the proportional line, which is this one. So therefore, our proportional limit in this case is 35 KSI. Hi, sir. So the proportional limit in this case is 35 KSI. So how about your yield stress for this diagram? So, asa man ato yield stress ani? Okay, so where is our yield stress in this diagram? So, as you can remember, our yield stress is located to where drastic ang pag-increase sa atong strain. Ang start sa pag-increase sa atong strain drastically. So, it is 36 KSI, or basically, this point.
Okay? Diba? How about for our elastic limit? Diba? We learned that the elastic limit is mao na ang end sa iyang elasticity sa atong material, sa atong specimen. So, the elastic limit is basically located at this point. So, this is 38 KSI. For your fracture stress, asa man na siya na-locate? Diba, niingon ta nga, this is located at the end of the curve. So, basically, this is your fracture stress, which is 47 KSI. And for your ultimate stress, then, imo lang tanawon kung asa pinakadako din nga value. So, and it is located at the topmost part of your curve. So, that is your 63 KSI. So, sayon lang kaayo ni pag-determine ang kanang mga values. But, how about sa atong modulus of elasticity? As you can remember, unsa ganitong modulus of elasticity, that is the slope of your proportional nga line. Diba? So, modulus of elasticity is just equal to the slope of this line or the slope of this line. So, actually, ang kaning blue, kalimot ko ingon ka gani ha, ang kaning blue, ato lang ni gipainat sa ani nga portion dire. So kani nga portion dire, ato lang siya gipainat padong didto. And mao ning nahitabo ni inat na siya. So mas ni steep ang atong kuan line. Ato ra giinat kay para mas klaro ang values. Okay? So what is then our modulus of elasticity? We knew that your modulus of elasticity is just rise over run or the slope of this curve. So, unsa may known nato nga values diri sa atong kuan para makuha natong slope? Di ba? Makakita mo ani nga triangle. Okay? And we knew nga ang kani nga length is 0.0012. Ang kani nga length. How about ang kani nga height? Si value ani nga height. So basically, this is your proportional limit. Pila imong proportional limit? 35 KSI. So therefore, to get your modulus of elasticity, all you have to do is to divide rise over run. Rise over run. So 35 KSI divided by 0.0012 inches per inch. So, pila ang imong modulus of elasticity? Dere, kita nga 29,166.67 KSI. So, yung anak kadagko ang mga values sa atong modulus of elasticity. So, this is 29,166.67 KSI. So, yung ana lang. Yung ani lang, ang ato lang gibuhat diri is we have determined the values of these things nga ato dapat pangitaon. And I hope that you understood. This is so easy. Pwede ninyo piyong-piyongan and understand the concept of this diagram, chuchu. Okay? So as a summary of this lesson, we have understand unsay gamit aning atong tension and compression test. So nakibaw na mo unsay gamit ani atong tension and compression test, and to explain how tension and compression test is conducted. If you have any questions, please comment on our comment section sa atong group chat so that I can answer your questions, your inquiries dito nga part. Okay? So, I hope you understand our lesson and you still have another lesson, so see you later.